Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Malipayon kami sa pag-ibayabi no sab kaninyo niining ato ang pagtunanay sulod sa oras niining atong lesson review matag semana mga kaigsunan. Naanata sa second to the last episode niining fourth quarter mga igsuon kung umuhanggab ka sa hangin karon imo nang mahanduraw ang kaalimyon sa diwa sa Pasko mga kaigsunan bisag asa. So dala na lang po ni among panimbaya kaninyo ug Merry Christmas kanatong tanan labi na gyud kaninyo nga mga magtutudlo ug mga kaigsunan nga naghatag og kinabuhi ug inspirasyon nga magpadayon kining atong programa mga igsoon. Amen. We are now on the 12th lesson which is entitled Dealing with Bad Decisions. Agig sumpay sa milabay nato nga mga pagtuon mga igsoon karon ato pagyong palawman ang mali nga mga desisyon nga gihimo sa mga katawhang Hudiyo kaniadto sa Jerusalem sa panahon ni Isra ug ni Nehemiah mga kaigsunan. This is all about worship ug karon nga lesson mga igsoon agi og pagsupak sa ilang pakigsaad sa Ginoo mahitungod sa ilahang pagka matinud-anon diha sa ilang relasyon ngadto sa Dios. Karon nasipyat sila sa ilang mga desisyon mga kaigsunan in terms of marrying people outside of their religion. Karon atong tukion ug unsa ang kahulugan niini sa presente nga panahon. Daghan sa atong mga kaigsuonan ang nakapangasawa, nakapamana, nakarelasyon ug mga dili masig ka magtotoo mga kaigsuonan. Atong hagdawon ang mga pagtulunan nga makuha nato aron magiyahan kining atong katilingban karong panahon na sa atong pagpangatubang o pakigrelasyon ngadto sa Dios. Kuyog sa atong pagtuon dinhi ang ato ang regular nga mga panelist gihapon dinhi sa buhatan sa South Philippine Union Conference. Walay lain kun dili ang atong pinalangga nga Health Ministries Director si si Dr. Ray de la Cruz. Unya diri sa pikas nato nga bahin mga kaigsunan ang pinalangga usab nato umabtikon nga Publishing Ministries o Spirit of Prophecy Director sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Nildo Sambulot Mamak. Malipayon kami nga magpakigauban kaninyo karon ug ato kining pagabuksan pinaagi sa kinaadman nga atong pangayoon sa Ginoo diha sa pagampo kuyog ni Pastor Mamak. Magampo kita mga igsoon. Magampo kita mga kaigsunan. Amahan nga balaan intak nahaw Dios among kasing-kasing nagmaya sa kalipay. Ngayon mo nasab kami gitagaan ining lain nasab nga higayon nga kami makahimo sa pagtuon sa imuhang pulong. Tugot o Dios nga imo kaming gamhan pinaagi sa balaan nga espiritu nga sa pagkaagi ang among pagtuon dili lamang amo kining masabtan apan amo usab nga ika-aplikar sa among pagkinabuhi isip nagaalaga diha kanimo. Panalangini ang tanan nga mga minahal namo nga makahigalaan o makaigsuonan nga nagapadayon sa pagsunod niini nga programa. Tuguti o Dios nga ang kaalam nga ilang nabatnan madungagan usab o pinaagi sa imuhang grasya o kaluoy imong gahom kini maaplikar usab ngadto silahang pagkinabuhi. O kini nga leksyon among gihangyo nga kini mo instrumento pinaagi sa imong gahom Ginoo nga maghatod kanamo sa labing duol nga relasyon diha kanimo. Makapahimo namo labing andam alang sa imong pagpadayag ug makapahimo namo labing epektibo nga magbubuhat alang sa imong kaumahan. Ang salamat na ikaw tubag sa pagampo nagapasaylo sa mga sala. Salang madawat tungod sa ngalang Hesus. Amen. Amen. So daghang salamat Pastor Nildo sa binuksan nga pagampo. Sa dili pa ta moadto sa atong pagtuki mga kaigsuonan pinaagi sa atong pagtan-aw sa atong memory text unahon sa nato ang atong tulumanon sa pagpanimbaya. Doc Ray, ikaw ang una. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuonan. Usa kadako na kong kalipay sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa distrito sa Tawi-Tawi. Labi na diha sa Bungaw mga kaigsuonan. So nako i-greet sa pinasahi si Elder Ronnie Rufino and family. Mausab si Sir Danilo Boy Langgamin o si Sister Mercy Langgamin and family.
Gusto sab na kong i-greet ang atong pinalangga nga district pastor dinha sa mao nga distrito, si Pastor Marvin Sidron, uban sa iyahang minahal nga asawa, mausab ang atoa nga mga magbubuhat nga mga maestra diha sa Bungaw Adventist Elementary School o sa Bael or Bungaw Adventist Elementary o sa Bungaw Advent Academy. Salamat sa mga teachers sa inyo nga suporta sa bag-ulang na human nga ato nga pagwali dihang dapita. Labi na ang ato ang maabtikon nga principal o ang iyahang nga bana, si Mr. and Mrs. Kahan. Dagan salamat sa inyo nga suporta ug happy Sabat kaninyong tanan. Tanan nga mga miyembro sa atong iglesia diha sa mao nga distrito sa Bungaw ug Tawi-Tawi, mga kaigsunan, happy Sabat kaninyo, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Amen. Pastor Nildo. Yeah. Mayong adlaw pahulay sa tanan nato nga mga minahal nga mga kaigsunan. Kami karon magapangimbaya kaninyo labi na sa ato nga iglesia, mga sakop sa iglesia sa Dinas, ang mga Asoy family, mga Duroy family, uban usab sa ato nga maabtikon nga si Pastor Enriquez. O sa mga pagiusab akong giabi-abi ang ato nga mga kaigsunan gikan sa iglesia sa Aurora, mga Flores family, Casinio family, may usab sa pamilya ni Mami Nini Ong, Sister Edith, o ba sa si Tita, pumusta ka lang kaninyo, hinaot ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. May man usab sa tanan nga mga sakop sa Pasaka Harvester Association. Karong malabot nga December 21, adto ta mag-abot sa Midsalip Church. Adto ta magahimo sa atong third Pasaka Harvester Association reunion. So akong giabi-abi ang tanan nga mga sakop na ining kanhin natong distrito sa Pasaka Harvester Association. Ang mausab akong pangumusta, giabi-abi ang mga kaigsunan sakop sa iglesia sa Santa Ana Church sa Taguluan. Atong gihimo ang ato nga evangelistic effort. Salamat sa pagsuporta sa mga kaigsunan, labi na sa mga Alpitsi Casinio family o basta na mga kaigsunan. Uban sa Pangulo ni Pastor Levi Baybay. So ang Ginoo magapanalangin nga atong tanan sa ato nga mga kaigsunan nga usab nagahimo pagsunod ing ato nga programa. Okay, daghang kay salamat Pastor Mama. Katong sundon dayon mga igsoon ang pagtimbaya sa atong mga kaigsunan dinhi sa iglesia sa Switch ug diha sa tibok nga distrito, mga igsoon nga sakop sa distrito sa Mulawi. Atong basahon na lang kining mga pangalan, mga igsoon. Actually, perminas lang maminaw sa Hope Radio Tanggob ug sa tanan nato mga listeners din nga maabot sa atong Sibya, mga kaigsunan, happy weekend ug happy Sabat kaninyong tanan. Ang Ginoo malipayon sa inyong pagsuporta ug sa inyong makugihon nga pagtuon sa atong lesson matag semana. Una dinhi gitawag nila ni og chicken group, mga kaigsunan. Mga magluluto kini sa Switch ni atong nilabayng duha ka semana nga dako kayo nga gathering sa mga batanon ug mga social media enthusiasts sa Western Mindanao Conference. Si Ma'am Virgie Selgas, si Virgie Villorijo, si Vicenta Pat, Jose Camuro, Annalyn Pat, Sister Sharin Panganiban, Sister Jacqueline Pat, Sister Baby Corpus, Sister Jenly Pat ug si Jean Pat. Maingon man kang Nubrela Sumini ug kang Maria Lobaton. Ang atong mga Adventist men, si Brother Eli Itulye, William Corpus, Christy Tuto Lobaton, Sammy Selgas, Tony Durante, Renato Sumini ug kang Brother Sereno Pat. Ato sab nga gipanimbaya ang atong pinalangga nga kapitan dinha, si Kapitan Saturnino Durante, si Kap Tony. O maingon man sab sa atong SB member sa lungsod sa Ramon Magsaysay nga si Honorable Junior Sakasan og family. Og diha sa Mulawi, mga kaigsunan sa Zamboanga del Sur, salamat kaayo sa inyong pag-akomodar sa among pagstay dinha for a whole weekend. Si Mami Bern og si Dad Boy Leopoldo, maingon man kang Atilia Arquiliano
og kang Kuya Narding og kang Ate Bibi Kabahog. Ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin kaniyong tanan. Mayingon sa tanan nato nga mga viewers sa YouTube ug sa Facebook ug sa tanan nga mga Hope Radio stations sa tibuok Mindanao mga kaigsunan, happy weekend kanatong tanan. Atong tanahon karon ang ato ang memory text for our lesson karong simana mga kaigsunan, makaplagan nato sa Ezra chapter 9 verse 6. Atong hangyon si Pastor Mamak sa pagbasa o paghatag og pamalandong niining bersikulo ha. Yan, nag-aingon din mga halak ko mga kaigsunan ang Esdras kapitulo 9 versikulo 6. Sabi na saya, ug ako moingon o Dios ko, ako na ulaw og nang lipaghong sa paghihat sa akong naong kanimo. Dios ko, kay ang among kasalanan nagadugang ibabaw sa among ulo ug ang among pagkamakasala nagasaka ngadto sa kalangitan. Kini minahal nako nga makaigsunan, kini nga atong memory text dinhi nakita nato ang dugukan sa mga kasalanan nga nahimo sa mga katawhan sa Ginoo niadtong panahon na ug si Ezra sa diha nga iya kining na-realize iyang nakaplagan nga kining pulong bitaw nga nang lipaghong. Grabe gini siya nga terminology ba? Extreme term. Extreme nga term. Grabe gini nga lipagho kay mura kag mawala sa kalibutan na kung mo ni mahitabo sa ato Oo, di nakakasabot si mong kagalingon. Mausab ang imuhang mood tanan. Ingon ini ang gibati ni Esdras. Isip nga pangulo sa mga katawhan sa Ginoo, ang hinungdan ni ini ato niyang matun-an sa atong leksyon, pero ang hinungdan tungod kay ang mga katawhan sa Ginoo napunta sila sa mga idol worship. Ang reason ay isaysay nila sa atong lesson, just because of intermarriage. So kanang pagkigminyo sa dili mga tumutuo. Oo. So gihulagway din nga sa imagination ni Esdras nga ang ilahang kasalanan milapaw silang ulo ug unya misaka ngadto sa langit. Nagpasabot grabe gyud ang ilahang makasalanan nahimo ug dinhi atong nakita nga na-realize sa mga pangulo ang maong sitwasyon. So naulaw sila sa atubangan sa Ginoo. So daghang kay salamat Pastor Nildo no sa pag introduce ato ang lesson karon. Mga kaigsunan, masabtan nato ni nga sa atong pagtuki ni ining ilang katilingban mga igsoon, hapit na magita matapos the repatriation from other captor empires, no, na ulipon sila sa uban nga mga imperyo, particularly ni panahon na ang Babylonia ug ang Medo-Persia mga kaigsunan, nakauli sila. They were given the chance to rebuild their city, even the walls and the temple mga kaigsunan, pero sa diha nga milugak ang ilahang revival kadali in the absence of their leaders mga kaigsunan, ni balik sila ngadto sa ilang original nga mga dili mao nga mga practices. Mao na nga gauluhan kini atong lesson karon og bad decisions. Kung nato ning binisayon mga igsoon, dili po ka makaingon nga ang bad daotan na lang gyud. Makaingon kita ni nga mali gyud. Sayop gyud nga mga desisyon o mga pagpili mga kaigsunan. So ang punto nato dinhi karon, normal gyud sa mga tao nga muligas gyud ta mga kaigsunan kung wala bitaw gi mo ganoy nato pirmi. Mura gyud ta kanunay og mga karniro nga bisan og dili sama sa kanding nga magulo iniktin nga masalaag na lang, murag lisod gyud ta kaayo nga makatahas sa ato ang ulianan kung why mugiya mga igsoon. And that's very normal, humans as we are. So we are dealing with interfaith marriage karong panahon ng mga kaigsunan. Dili na to na madinay sa atong iglesia, daghan tag mga batan-on nga napares og dili mga masig ka Adventista mga kaigsunan. And we do not see it as necessarily bad, kay naman po'y uban nga pananglit karon, nakapamana sila og gikan sa lain nga relihiyon, unya matinud-anon ra ba hinuon kayo silang relihiyon. Lahi lang hinuon tag doktrina mga kaigsunan. Ang problema ani kung makapamana or makapangasawa ang atong mga batan-on sa iglesia og mga
dili hinimbahon og dili relihiyoso nga mga batanon. Do not qualify what I am speaking here nga nag-ingon ko nga pwede ra di ay karon pastor nga mamana og dili masig ka Adventista basta kay butan lang sa ilang relihiyon. Dili nimo ibot ipasabot mga kaigsunan kundi we will deal with the lesson points niining atong simana karon mga kaigsunan sa dili pa nato tan-awon ang bahin sa grasya sa Dios nga iyang ibubo ni adtong mga nasayop sa ilaang mga pagpili. Doc Ray, what can you say about this? Being a previous youth director, niya may kalambigitan po gini siya sa public health nga issue ang interfaith marriage. Unsay mo ikasulti sa ato ang lesson karon? Kung atong tanawon ang atong lesson mga kaigsuonan, actually dili ta makaingon nga tungod ani sa nationalismo nga issue or pagka-exclusivism nga issue, kundi gidili ni siya sa Ginoo mga kaigsuonan tungod kay ang Dios nahigugma sa iyahang mga katawhan. Nahigugma sa iyahang mga anak nga nasulod sa iglesia. Kay gitan-aw na daan didto sa unahan ang influensya nga mahitabo ngadto sa atong musunod nga mga henerasyon. Tingali ang involved nga miyembro or ang tao nga involved sama aning panahon nila Nehemiah ug ni Ezra, ang mga Israelinhon tingali nga na-involved, tingali moingon sila nga akaya namo ni. But we cannot deny the fact ang influence mga kaigsuonan mao nay hinungdan nga kung tanawon nato ang nasod sa Israel, mauning hinungdan nga nagdala ngadto kanila sa kanang pagsimba sa mga Dios-Dios kay kining ilahang mga asawa kaning ilahang mga dili tumutuo nga ilahang mga kauban, dala-dala man nila ang ilahang mga kostumbre, ang ilahang mga kultura nga kanina ka-influensya mga kaigsunan sa ilahang espirituhanon nga mga kinabuhi. So, kung imong tanaw ng ilang kahimtang mga kaigsunan, was not a matter of concern of the local church nga kanang iglesia, kani nga congregation na adinhin daghang mga namana og nangasawa og dili masig ka magtotoo. Ang ilang problema mga kaigsunan was massive. It was a national issue. Nga kung imong tanahon, gisusi pag-ayo gyud ni Ezra og Nehemiah ug unsa nay nahitabo ingon nga kahimtang silang katawhan nga ni lambigit sa interfaith marriage mga kaigsunan. By the way, ato naman ning gihisgutan sa milabay nga mga lesson, no? Nilakbitan nato ni kadali. Ang atong lesson nagtawag niini og intermarriage pero karong panahon na mga kaigsunan gitawag nato kini og interfaith marriage. Kami niyon ngadto sa mga dili masig ka magtotoo. May mga pagtuo usab na sila mga kaigsunan pero dili pareha sa imong tinuuhan sa imuhang original nga panimalay mga kaigsunan. Now, this was of a national concern kay kun imong tanahon, grabe ka massive ang ilahang survey sa ilahang population mga kaigsunan. They came out with different findings. Sa version ni Ezra mga igsoon, iyang nakaplagan nga throughout the population, out of 1,000 marriages, 4 of it was interfaith ones. So buti pa sabot, kung imong ikuha sa percentage mga kaigsunan, 0.04% sa ilang population ang nalambigit sa interfaith marriage. Imagine nimo kada usa ka libo, upat ka kaminyoon yana. So kada 250 ka population na ay usa ni ana mga kaigsunan nga pikas. So gamay ra na kayo but it involved the entire nation mga kaigsunan kay sa ilang kadaghanon ingon ani gyud ang pagtakod-takod sa tagagawas nga mga kultura ug dili kasarangan nga mga kinaiya. Doc Ray. Partner na ako'y ikadugang po din higay. Tunawon nato no, kasagara kaning ilahang giminyuan, kasagara aning mga dili tumuluo, mga babae ni. Mga babae, kay ang mga lalaki mo Israelinhon. Makita na to ang role sa babae sa sulod sa pulianan. Exactly. How strong the influence to the next generation. Mo gani nga nahitabo din nga sa ato ang leksyon nga ang mga anak di nakasabot sa inistoryahan sa mga Hudyo tungod kay
lahi mang inustoryahan ang ilahang nga mga mama. With that, nga influence nga nahitabo, makita nato nga hasta ang pulong sa Ginoo nga naa sa Aramaic, dili na nila masabtan ug dili na po nila matun-an ug dili na nila maaplikar sa ilahang mga tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Yeah, exactly. Pastor Nildo. So ang nahitabo nga ang ilang makabataan wa na sila kaalam about sa pulong sa Ginoo. Kay ang maginikanan ang mga amahan na narbaho, unya ang gatiman sa mga bata, ang inahan way alamag sa pulong sa Ginoo. So ang resulta ang mga bata maoy unag yun na apektuhan pag-ayo ug unya bisan pa karon atong makita bitaw nagahaman na atong mga kaigsuonan nga in town wala makabantay sa mga desisyon unya na minyo og di tumutuo kung lang taon na to gamay ra gyud ang survival percentage nga nagpabilin sa iglesia ang mga kabataan. So mo ni ang epekto gihapon mga kaigsuonan sama sa nahitabo sa panahon ni Ezra tungod sa influence nga gikan sa mga inahan nga dili tumutuo. Dili tumutuo or naapoy mga bana pod nga di tumutuo nagyapoy epekto. Pero ako nakita sa observation mas naay nakasunod kung ang inahan tumutuo tungod kay siya may gatiman sa bata. Actually, sa research mga kaigsunan na i-conduct dito sa Amerika, nga nahimong ang resulta sa mga research nahimong libro nga naguluhan Till Faith Do Us Part, How Religion Has Shaped America mga kaigsunan. According to this research, ilang gitan-aw gyud nga ilang gisusi kining mga kaminyoon nga dili interfaith mga kaigsunan, nga dili masig ka magtutuo. Kasagara gyud sa mga anak musunod sa relihiyon sa inahan. Kaya nga naman, in our normal home conditions mga kaigsunan, talagsar kikakitag amahan nga maoy magpili og unsay himuon nga sanina sa mga bata, asa sila pa eskwelahon, unsay ilahang asa nga simbahan sila dadon. These are things nga ginadiligar nato sa mga inahan. So makita nimo sa ilang kahimtang kaniadto mga kaigsunan, which will also become true sa atong panahon karon, nga ang mothers are really strong influencers for their children. Ug sa ilang panahon kaniadto, imagine nimo sa observation ni Nehemiah, ato na ni natuki sa milabay nga mga lessons mga kaigsunan, gani si Nehemiah sa perte po niyang punguta kayo. Kay pag uli niya, iyang nabantayan nga katunga sa tanang mga bata nagsulti na sa lingwahe sa mga Ammonites, sa mga Moabites, ug sa uban pa nga mga lingwahe mga kaigsunan. Imagine half of the population is now speaking a language which was not their own language mga kaigsunan. And that's very alarming. Ato nang i-translate sa itong panahon karon, kung sa relihiyon pa na mga kaigsunan, lahi na gyud kayo lifestyle kining nagsunod nga mga henerasyon by the influence of their non-believing mothers. Doc Ray. Being a former youth director, no, dugay man pod ko nakig-uban sa mga batanon, nabitaw ginasulti sa mga batanon nga ako mana pabaybolista dihan, niya kung makumbinti na ako na ma-adventista na siya, dugang pa na sa ako ang purong-purong. Bituon sa ako ang purong-purong. Pero igsoon, sumala sa statistika, dili unta nato na himuon nga maoy basihanan, labi na sa atong mga batanon. Kanang gisulti kaganiha nga 50%, half of the population could not speak the language of the nation, nga mga katawhan sa Ginoo, they speak another language. Kung atong itandi karon sa ato ang iglesia, daghan baya ang mga miyembro sa ato ang iglesia, mga kabataan sa atong mga iglesia, nga they are not talking already or speaking the language of the church, but they are speaking the language of the world. Nga naman, tungod kay ang kultura sa ato ang kalibutan, ana-ana nagasulod usahay sa ato nga iglesia. And language is very big deal kanatong tanan mga kaigsunan. Imagine nimo na halos mag-away na lang ang Senado o ang Kamara mga kaigsunan kung usbon ba nato ang lingwahe sa national anthem into Bisaya. Dili mo sugot ang mga Tagalog ana. Unya imagine pag mo sa tibok Pilipinas pananglit no, mudagsa din ang mga Koreano unya
ang lingwahe nato nga major dinhi katunga sa mga Pilipino Korean speaking na anyo nga sayo na murag maalarma gid ka na mga kaigsuonan, and this is exactly what happened to the nation of Israel because of interfaith marriage mga kaigsuonan. And revival and stern reprimands have to be done to solve these wrong decisions mga kaigsuonan. Pastor Nildo. Yeah, Pastor Hes, Pastor Ray. Ato nakita ba nga kini bitaw nga ang mga anak makahimo na pagsulti. Ang mga leaders si Isra o si Nehemiah ini nga case. Murag nalipat sila ba? Wa sila kabantay nga caught unaware sila. Uy, unsa na nga usab naman dinhi ang sitwasyon. Ano man nga at the start kung nagminyo, di ba it's a long process ka nang magminyo. Dili man kalit. Wala sila makabantay. So kini siya nga situation mga kaigsunan ato pong makita. Usahay na ata sa iglesia bisan maginikanan. Wa ta kabantay nga, uy, na-engage naman din atong mga anak. Oo. So only to find out nga atong nakita nga kini dai siya miresulta na sa pagkawala na sa pagtuo diha sa Ginoo. Yeah, actually it was loss of identity sa ilahang nasod mga kaigsuonan. Niabot tatas tong atong nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsuon. We will take a break. Ayaw mo hawa din ha kay mo balik dayon ang takna sa pagtuon pagkatapos ining mubuo nga pahinumdom. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala, daghang kay salamat sa inyong pagpabilin ngan ha. Among padayonon karon ang atong pagtunanay sa atong lesson. Balikan sa nato kadali kini mga influensya sa mga ginikanan. Si Doc Ray na siya ikadugang ni ini nga punto mga kaigsuonan. Kung atong tanawon o mga kaigsunan, ang kining hitabo sa panahon sa mga Israelinhon, spiritually, nagakahitabo ni Pastor Nildo o Pastor Hes, bisan sa atong mga panahon. Nga kining atong gisulti kaganihan ni Pastor Hes, nga ang mga inahan mao'y great influencer sa atong mga kabataan. Pero akong gi-imagine mga kaigsuonan, labi na kining mga bata, grabe po nimo influence ngadto sa amahan. So kung atong ibutang mga kaigsuonan nga ang inahan dili tumutuo, ang amahan tumutuo, mas kusog ang influence sa inahan ngadto sa anak. So ang anak, posible nga mas dako ang iyahang tendensiya nga mo-adapt sa pagtulunan sa dili parehas kanatog tinuohan. Unya, ma-influensahan po niya ang papa nga maoy makapaluya unya sa espirituhanon nga kinabuhi sa mao nga papa nga inay unta nga mauni ang mudala mo paligon sa ilaha sa insakto nga pagtulunan. Exactly mga kaigsuonan. Kung ato nang dalon sa atong kahimtang karon, medyo complicated na ang atong panahon kay kasagara sa atong kahimtang either naman mura og bahin kaayo ta. Sa mga interfaith marriages karon sa atong mga iglesia, siguro mga katunga sa populasyon sa mga interfaith marriages, mga babae ang Adventista, unya ang katunga po na mga lalaki po ang Adventista. Wala pagitay statistics nga mapagawas mga kaigsuonan kung kinsa bagyoy mas ni barog og lahutay whether ang babae ba or lalaki ang Adventista mga kaigsuonan. Pero nakita nato ni dinhi karon nga mothers are influencers na ay usa ka proverb, European proverb mga kaigsuonan nga nagkanayon nga ang mga amahan mao ang ulo sa pamilya og ang inahan mao ang liog. Pero bantay ka mga kaigsuonan kay kun asa mulingi ang liog sunod gyud ang ulo diha. So makita nato nga dako gyud og influensya ang mga asawa mga igsuon in the culture and traditions in the home circle. Pero wala po ni magkanayon mga kaigsuonan nga arang-arang ang atong mga babae nga dalaga nga magminyog dili Adventista kay madala nila. We are not sure daw be kung ang imong mapilian nga lalaki kadto nagyong arang nagyud kagahi unya palahubog sugarol pagyud unsaon naman lang na nimo.
dili matakos sa bagol mga kaigsunan ang luha og sakripisyo nga matilawan sa atong mga kababayenan nga mga membro niya na. And many of them who have already been there could testify. Gani, magpasalamat lang ta nga naay grasya ang Ginoo nga ang uban ni ining mga yabag kaayo nga mga bana karon kaluoy sa Ginoo. Ug uban siyang grasya nga converter karon mao nay pinakalig-on nga mga pangulo sa tong iglesia. And that is a long journey of sacrifice and faith mga kaigsunan. If you could not guarantee sa imong dalaga o sa imong kaugalingon nga mulahutay ka niana nga taas nga proseso, ayaw na lang yung inter mga kaigsunan. Pastor Nildo, any reaction? Yeah, kini si actually mga kaigsunan atong nakita nga importante ni kayo. Kay labi sa atong iglesia magud piti naghanang batan-on. Mao. O niya dili la kay careful ang atong mga batan-on kay karong panahon na di na maglisod kayo pag-communicate tungod sa atong mga modern technology. Usay gani na anay uyabay na wa pa gani makit-anay. So nya na nga problema. So atong nakita based sa ato nga lesson atong nakaplagan nga usan ni siya kapanan-awon o talan-awon nato nga kinahanglan ato ma-prevent sa iglesia. Atong nakaplagan sa ato nga mga singles, mga batan-on. So inyong yung iampo kay musugot sa dili per experience sa mga katawhan sa Ginoo na apektuhan gyud ang ilang pagtuo because of intermarriage of non-believers. So dili lang nato ni atong lesson nga mahimo nato nasabtan, nahibaw-an ug ato natun-an atong i-aplikar kung mahimo natong leksyon. So kamo nga wala pa gani makahimo og commitment nga magkigminyo sa dili tumutuo, inyo ginang iampo pag-ayo sa Ginoo. Naiuban nga play safe sila. Kung makatrato sila og di tumutuo, kinahanglan ba bustedihan sa ayo o niya hantod mabautismuhan sa. So naay nagpadayon pero uban pod napoy uban nga makabautismo lang pod para nga makasal. Oo. Dili man to kaluwasan partner ang Kalawasan. Oo. Napagya na nga ang giapas dili kaluwasan apan kalawasan. So ingon ana kini siya nga lesson applicable gini kay sa atong kapanahonan karon. Busa sa mga batan-on, this is a very friendly and spiritually reminder alang kaninyong tanan nga nag-contemplate pa ampo gyud mo sa Ginoo nga magpabilin mo sa pagtuo. Amen. Kasi tiyan ta mo ang pinakapait nga kahimtang sa pagpuyo kung kamo di na magkauyon. Tanawar gud yun ang mga couple nga gasimba uban ang mga anak. Arang nindot ka tan-awon. So mao na kung mo na imong gipangandoy sa imong kinabuhi, tugote nga ang Ginoo mo'y magyan nimo. O niya panalanginan ikaw sa Ginoo. Ulba gininggikan sa ministerial nga pulong. Isa pa ani nga kuan gusto nako i-share mga kaigsuonan no. Imagine ninyo ang pamilya. Ang bana laing tinuhuan, ang asawa lain og tuniuhan, ang mga kabataan naa sa tunga-tunga. Dako og tsansa mga kaigsuonan nga kini nga mga kabataan maglibog sila asa ang sakto. Unya, aduna po'y dakong posibilidad tungod kay naglibog sila dito ba sa mama o dito ba sa papa, time will come, kini nga mga bata, muingon na nga, adi na lang yun ko. Di na lang ko kay papa, dilipod ko dito kay mama. Ang gawas ana, ang mga kabataan, freelancer, unya, wala nagyo po siya tinuuhan nga pag-aaduan. So, that's very important mga kaigsunan nga ang influence of parents sa ilang role di as panimalay mga kaigsunan makita gyud sa atong pagdumalas mga kabataan. Now, atong tanaw ning mga reaksyon sa mga leaders. Normal gyud no, mahibaw-an gyud nimo actually karing ato pagtuon karon sa lesson mga igsoon, nakatabang nato pag-ayo nga ma-appreciate ang role ni Ezra ug ni Nehemiah in this revival of a great nation mga kaigsunan. Pari-pareha sa gini og kahimtang sa ato karon pero makaingon kita sa ilaha nga they were true passionate leaders who were very much concerned sa spiritual welfare sa ilang mga katawhan. Imagine kung natong tanaw ni mga kaigsunan, this was a mere civil responsibility or civil decision ang pagpakigminyo mga kaigsunan. Pero if you are not a spiritually inclined person, dili gini big deal sa imo.
Pero kung naghunahuna ka sa imuhang kahimtang, sa imong pamarog at tubangan sa Ginoo, sa imuhang pamarog diha sa iglesia, ug sa kahimtang sa imong espiritual nga pamilya, mga kaigsunan, magtuki gyud kag maayo, mamalandong gyud kag maayo, mga kaigsunan, sa dili pa ka muintra niining salag sa kaminyoon. Nairol nga dili gyud nato ang ngayang limtan, mga kaigsunan, labi na gyud sa mga nakaagi ninyong pamanday. Naan ni sila role nga ginaingon, measure twice, cut once. So buti pasabot, kung nakay isa ka piraso nga dako nga kahoy or tabla, kaduhag gini mo na sukdon, ay ha ka mo sugod o gabas, mga kaigsunan, kay dili ka maka-afford nga ni gabas ka o niya nasipyat, unsaon na lang nimo, mapuros pintol ang gawa sa imong kahoy, may rabag baratohon. And the same thing is true with relationships and in the family circle of faith, mga kaigsunan. Sa dili pa ta mo intra, siguruhon gyud, measure twice and cut once. Kay mauni ang pinaka sigurado, mga kaigsunan, nga atong angayang himo, labi na sa inyo mga batanon, nga wala pa makahimo ni ining gitawag sa tong lesson karon og bad decision, mga kaigsunan. Doc Ray, I think you have something to say. So, kung atong tanawon, no, balikan nato ang reaction sa mga pangulo. Yeah. I-mention ka ganiha nga grabe gyud ilahang pagka-passionate leader. Pero makita nato dinhi, mga kaigsunan, kung unsa kadako ang role sa pangulo diha sa usa ka pundok o usa ka iglesia. Una, tanawon nato dili lamang unahon gyud nato the smallest unit of the society nga mao ang family. As a leader of the family, kung makita nato, mga kaigsuunan, nga ang atong mga kabataan mura og musimang, dako kaayo ang atong responsibilidad. Ni mention kaganihan ni Pastor Nildo nga kinahanglan ni ampo nato. Pero alang nako, mga kaigsuunan, dili lamang ang atong mga batanon mo ampo. Apil ang mga ginikanan. Kay ngano man kung ako nagatuo man ko nga kung unsay atong pangayoon sa Ginoo, labinag nakitaan sa Ginoo nga alang sa kaayuhan, labi na sa atong mga kabataan, then God will provide what they need. Kay ang Dios dili man siya gusto nga kanabitaw mo adto ta sa kadautan. Pan gusto niya nga mamalig-on ang atong relasyon ngadto kaniya ug mamalig-on ang atong relasyon sa atong isig ka miyembro sa iglesia. Amen. Pastor Neil. Yeah. Makaigsoon na ato pong nakita, Pastor Ray, Pastor Hes, nga ang reaction bitaw sa Pangulo silang Isra, dili sa yun. Actually, sa ilahang ako na-imagine sa ilahang kaugalingon, ilang mga anak, wala guro mo involved ining problema, ha? Pero tanawa ang atong text, giangko nila ang sala. Oo. Ilang gi-accept nga sila mismo nakasala sab sila. Isip Pangulo, I doubt nga tingali nagbasol sila, wa man kita ka repriman, wa man kita ka painumdum ining mga atong mga batanon. Wa kita ka remind ba? So, unsay reaksyon ato nakaplagan nga gipang-ibot ang mga buhok ni Isra. Oo. Dili man ka o karong panahon na ano ba na koy apil ani ka na mo koy ibton. Pero makaigsunan atong nakita ang responsibility, ang burden sa Pangulo sa nahitabo nga problema sa mga katawhan sa Ginoo. O kini sa bitaw nga reaksyon, o mao ni mahimong reaksyon sa parents. Sa diha nga iyang anak hebalo nga mao ni na anay leading nga murag tuan na may ga text dito nga sa una kay okay man misita karon di naman. Text naman ron. Tuan na may ga text dito murag lahi naman to. So minahako mo kaigsunan ayaw na to paabuton nga pareha ta kang Isra nga makakita nilang ta oy wa naman ni nagasabot naman di ini. Nanuhod naman dahil eh. So, atong himuon, atong responsibility. Unya, ato yung pahinumduman ang atong istoryahan. No? Sa maing istorya ang mga kabataan. Uban sa pag-ampo. Kaya nagtuo ko, na pinaagi ni Ana, sama sa gihimo po nilang Isra, ta sa musulod na to na kaya reaction pa man eh. And the next is action man kung unsa ang ilang ginahimo alang ni ini. And by the way, atong sumpayan ng punto nga gisulti ni Pastor Mamak, mga kaigsunan, naapay lahi nga statistics nga wala na to mapilog share sa inyo. According to statistics and the study, sagad sa mga batanon nga naminyo og beyond 30s, 35 and beyond, mga kaigsunan,
mauto sila ang daghan nga nisulod sa intermarriage mga igsoon, which means dili na magud sila mag-agad og parental consent or parental guidance or pirma sa ginikanan inig minyo, makabuot na sila og silang pilion. So makita nimo din hino, we still believe in the influence of parents. Katong giingon ni Pastor Nildo nga makabantay na gani ka sa imong anak nga, uy, nakauyab na, unya hala, imo dahil gi-background check, mura po ka og NBI ba nga, tanaw ni mo kung saan ang pamilya ng imo uyab sa imong anak. Hala, hinabako man kayo ng tawhana dayon sa may mahimo ni mo anak. Or ang imong anak nga lalaki nga iway leader pa gyud nakauyab dito og classmate niya sa klase unya, hilig kayo og nightlife og unsa pa nga mga kahilayan. So, muaksyon kag kabalaka, and it takes for wary parents to really tell their children about the impending doom mga kaigsunan. Dili ginato ni sila pasagdan, and if possible, we cry for them. Ato ni silang ludhan mga kaigsunan tungod og alang silang kaayuhan. Ug nagtuo kong uban sa grasas Ginoo kining ato mga batanon makasabot gyud. Buutan gihapon ning ato mga batanon karon mga kaigsunan. They are willing to the very extent nga mas sugot sila mga kaigsunan nga maguba ang ilang kasing-kasing inay sa ilang panimalay pohon. Doc Ray, let's go probably to the actions that Okay. being taken by these prophets. Sa dili pa ta mo adto sa action, gusto na ko ni basahon aron maklaro nato mga kaigsunan ang Ezra chapter 9 verse 3. Nagingon siya dinhi ang reaction ni Ezra. So when I heard these things, ilang na nadunggan hawa pag niya nakita. I tore my garment and my robe. Grabe nga reaction. And I plucked out some of the hair of my head and beard and sat down astonished. Karon mo adto ta sa iyahang action. Medyo kung ako mura og bugat ni nga action nga i-implement kung atong tanahon. Kay ingon siya dinhi, now therefore, human nga ilahaning giimbestigar several months. Di po basta-basta. Di gyud nga sa dihang iyang nadunggan, iya gyud investigate to make it sure nga sakto gyud ang information nga niabot niya. Now therefore, let us make a covenant with our God to put away all these wives and those who have been born to them, according to the advice of my master, and of those who tremble at the commandments of our God, and let it be done according to the law. Ezra chapter 10, verse 3. So makita nato dinhi ang ilahang action. Put away. Pang salikway gyud. Murag ingon ako nga, Palayason. grabe Drastic po yun na kayo. nga. Grabe ka drastic Grabe yun. ka drastic yun nga reaction or action nga gihimo. Apan gusto na ko nga tanawon pod nato dinhi sa tong leksyon nagingon. In other words, ngano nga musugot man yun na sila. Diyos nun man ka na sila. Nya kaluluoy aning mga bata, aning asawa nga imo na lang yun na papahawaon. Pangsalikway, oo. Ingon dinhi sa ato ang leksyon. In other words, the marriages were nullified because they were contrary to the law. So in other words, illegal. So, silang panahon, nagibalaod. Naagi balaod. So illegal gyud to nga ilahang nga kaminyoon. So niingon pa siya dinhi. The process was the solution of invalid marriages. So, i-dissolution yun to kay, dili man na pwede kay, murag yung kanang kuan bitaw, kanang namagog ko'y nailhan nga naminyo, nakasal yun, murag yung legal ang ilahang kasal. The only thing is, wala kay balo ang usa ka parte nga ang katong yang gipakaslan, naana di ay previous nga familia, nga legal pod. So, katong nga marriage, invalid yun to siya. Mao na nga, wala yun to siya. Pero, napoy part ani, kay na naman ni mga anak. Saon man na. So, kung atong tanawon dinhi, according to the custom of the time, the former husband would take care of the transfer of their former wives and their children. In other words, makita na ito mga kaigsunan nga dili ra gyud pud pasagdan. Suportahan gihapon apan dili na ipadayon ang sayop nga relasyon. Alright. So, balik Diha siya mo sa gawas original. ang grasya ug ang gugma. Okay. Pastor Jesus. Okay, sige Pastor Nildo, murag hapit na rin magkita mahuman mga kaigsunan, basig di ta kabawi ini sa mga gi-discuss na to. Importante kayo ning katapusang bahin mga kaigsunan. Mao. Pastor Nil. Yeah, atong nakita ang action ng ilang gihimo
gipa palayo ang mga dili tumutuo. Ako nakita ba nga bisan tuod og naminyo ning mga anak nila sa dili tumutuo pero mga buutan Mao. kay nanugot man sila nga gipapahawa, pahawaon. So, ga-reform sila. So kini siya akong pagtagad sa ato mga batanon. If ever your parents nga mo advise sa inyo ha, kay nakakaplag na siya nakita na nila. Kay nga dili na namoy lain nga direksyon sa inyong pakirelasyon ngadto sa mahimo niya inyong kapikas sa kinabuhi. Nga mo apekto sa inyong pagtuo. Atong kuha ang leksyon kining mga anak nila nga mituman sa hangyo o sa mando sila pangulo. Tingali ang atong mga pangulo, atong mga leader sa iglesia sa pagkaron, naatay kinaiyang nga di ta manghilabot sa uban. Sa ubang pamilya ba? Tingali di mahimo na sa ubang pangulo sa iglesia, mga church elders, church deacon, uban ba diha. Pero kung kamo pahimingnoan manggaling sa itong mga pangulo, isipan ninyo na mga batanon, gugma na para kaninyo. Amen. Unya, labaw sa tanan ang maginikanan pod, magpasalamat kung naay mga pangulo sa iglesia nga motabang pagpahinumdom sa mga kabatanunan in general sa church. Kay ngano kana siya pagtabang na gihapon sa imong puloy-anan. Labaw sa tanan minahal nako nga mga batanon, paminawin ninyo inyong maginikanan. Sama sa gihimo nga aksyon. Lison naman sa itong panahon ron pastor nga bulagon pa nang nagiminyo na. Kay dili man na pwede sa itong kapanahon na karon. Sa ilaha, pwede guro, pero sa ato ay dili pwede. Ato na lang iampo. Congratulations niya atong nakabarog, apan katong wala makabarog niya namin nyo, apan nadala ang inyong kapikas sa kinabuhi pangalagad, salamat sa Ginoo. Apan katong wala pa, dublihan ninyo inyong mga pag-ampo. I believe ang Ginoo magatabang ka na. All right. So, fast forward ta sa atong kahimtang karong panahon na mga kaigsunan. Unsaon man nato ning atong mga magtiayon nga pikas. What are our churches doing to reach out niining mga bana, mga asawa nga dili kauban sa iglesia? Abi ninyo mga kaigsunan, kung ang inyong mga care groups naglibog ug asa mo mangitag cared family, naara diha sa inyong mga tugkaran, mga kaigsunan, kining mga pikas nga pamilya. Make them your priority. Mayngon ta, pastor, grabe mang isuga kay nang bana ng among diakonisa. We do not care. Kay ang Dios may atong kauban, mga kaigsunan. Make them your subject of interest, mga kaigsunan. Mga membro gini sila, matawag gini sila cared family. Gani ang uban na nasa ila, mga igsuon, daghan ng gikaayo. Mga maninay pa nako ng uban nga gihimong cared family, mga kaigsunan, and despite interfaith marriage condition previously nagmadaogon ang ebanghelyo sa Ginoo, and praise the Lord, nahimo gid silang sakop sa atong pamilya, mga kaigsunan. Mao ni siyang positibo nga resulta. Pero ang tanang kahimtang karon sa mga kaminyoon nga wa pa makumberter, this is our project, mga kaigsunan. Doc Ray, murag na kay gustong isulti. Gusto gyud nako i-share, mga kaigsuunan, no, not in fairness sa mga kaigsuunan nato, mga minahal nato nga mga membro nga naminyo og dili parehas nato pagtuo. Nakoy membro kaniadto nga usa ka Adventista, babae ni siya, naminyo og dili Adventista. Apan ang iyahang gibuhat, katong ingon ni Pastor Hes kaganiha nga long sacrifice ang iyahang gibuhat. Nagpabilin siya nga matinumanon sa iyahang pag-alagad ug nahimo siyang mainampuon. Ang iyahang gihimo, mga kaigsunan, mo ni. Every time nga manguli ang iyahang bana sa ilahang puloy-anan gikan sa iyahang trabaho, almost every night sumala pa niya hubog ang bana. Pero wala gyud siya nangaway sa iyahang bana. Inay nga iyahang awayon ang iyahang gibuhat, giandaman niyang pagkaon, giandaman niyang tuwalya, giandaman og tubig nga iyahang ikaligo. Og inig kagabi ana dayon niyang katulog nga naghigda ng iyahang bana, muluhod yun siya tapad sa iyahang bana ug magampo. Ingon pa niya nako, abi nimo pastor, gituyo yun nako nga muampo ko og kusog nga madunggan sa akong bana. Ang akong pag-ampo para sa iyaha. Wow. Unya ang epekto, ang tubag sa Ginoo nahitabo sa diha nga mi-graduate ang among duha ka anak og high school. Ay ha pa nagdesisyon na akong bana nga mosunod sa akong pagtuo. Amen. So makita nato, mga kaigsunan, that's a long commitment
pakigsaad ngadto sa Dios kung naa namang yun ta dinha, dili nato na angay hukman mga kaigsunan ang mga kaigsuunan nato nga naligas og sayop nga desisyon. Apan na atong tabangan sila sa pagampo nga kini sila makalahutay og ang ilahang mga kapikas sa kinabuhi maapil usab sa mga katawhan sa Ginoo. Na imagine ni mo na mga kaigsunan ay ni graduate og high school kung imong ihapon na sa una 16 years or 17 years kay duha man ka anak nga nang graduate og high school. Kana mga igsoon nga 16 years nimong pagsakripisyo mo nay average lang na nga number of years mga kaigsuonan sa mga pag-antos. Ang uban na mamubububo gamay, ang uban na moabot piti 40 ka tuig, ay pa mag golden anniversary, ay pa magpabautismo. Pero this does not mean mga kaigsuonan nga gidiscredit nato ang relihiyon sa uban. Now, para sa ato mga batan-on nga wala pa, ang pangutana dinhi gibawalan ba ta sa atong iglesia o wala? The answer is no. Wala ta bawali, wala po ta gituklod nga hala pag minyo gid mo dito og dili masig ka ingon sa atong tinuhuan mga kaigsuonan. Pero naalang gid mi hangyo. Kung pananglit ingon ana man lang gyud ang mahitabo nga di nato mapugnan mga kaigsuonan although palangga nato na sila. Dili lang gid pud unta nato tagaag kalisod ang ato mga pastor nga hangyoon nga ipakasal lang gyud na nato sa simbahan. Kay kahibalo man kita mga kaigsuonan nga there is a standing church policy about that. So di na lang gyud nato na tagaag problema ang atong mga magbubuhat ug di na lang gyud pud nato na ingon nga kalain mga kaigsuonan kung pananglit walay mga magbubuhat nga mo-offer og kasal sa ilaha. Anyway, God's blessings will always be there depende kung giunsa nila pagdumala ang ilang pagka-incompatible mga kaigsuonan. Mao na giingon ni Tolstoy, it's not how compatible you are, but on how you work on these incompatibilities that really matters mga kaigsuonan diya sa kalampusan sa kaminyoon. Now, spiritual issues is very important. Ato ning gitagaan gyud kabugaton mga kaigsuonan. Ug mao ni ang lesson alang sa atong mga pamilya o alang sa atong mga batanon karong panahon na mga igsoon. So, agig pagtapos, kami din hisatak na sa pagtuon mga kaigsoon malipayon sa inyong pagsuporta o sa makanunayang pagigduyok sa atong pagtuki sa atong lesson matag semana. O kami magaingon hangtod sa sunod higayon. Magpadayon kita sa pagmakugihon sa atong pagtuki sa mga pulong sa Dios sa atong lesson mga kaigsuonan ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Ani ay halad sa musika, sa dili pa kini pagkatakupan pinagi sa pagampo, kuyog ni Doc Ray de la Cruz. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, dito walay luha, kasakit man o kaguol. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, kaya naman dito ang manluluwas ko. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, dito kalipay lulong, o kalinaw tayo. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, kay kuyo kang Jesus, sa kinabuhing dayo. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, dito kaigon ako, kanunay ang hari ko. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, kay hangtod sa kahangturan, ang Diyos akong permi,
Gamhanan namo nga Dios, salamat sa pagpahinumdum ka namo niini nga lesson may tungod sa mga nasipyat nga mga desisyon sa among kinabuhi. Hangyo na ko Ginoo sa pinasahi among minahal nga mga kabatan-unan sa among mga iglesia Ginoo palihog. Giyahi sila. Gihigugma namo kini nga mga kabatan-unan ug gusto namo Ginoo nga dili sila makaangkon og mga makuyaw ug malisod nga sakripisyo labi na silang relasyon unya sa ilahang mga pamilya. Pan gusto namo sila Ginoo nga magmalipayon sa ilahang kaminyoon ug gusto namo Ginoo nga hangtod ni anang langit nung puloy-anan makauban unya namo sila sa pag-angkon sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Amen. Salamat Ginoo sa pagpanalangin sa mga magtutudlo nga samtang sila magabarog at ubangan silang mga klase nga magatudlo niini nga leksyon. Tabangi sila Ginoo nga malamdagan ang hunahuna sa mga batan-on nga maminaw o magatuki niini nga pagtulunan labi na niini nga leksyon. Salamat sa imong paggiya. Salamat sa balaang Espiritu. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Kay kuyo kang Jesus sa kinabuhing dayon. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.